Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 30, giuluhan og ang iyang panabot. Ang atong teksto makita sa Marcos 3:21. Og sa pagkadungog niini sa iyang mga higala, miadto sila aron sa pagkuha kaniya. Kay matod pa nila, kini siya nabuang. Kapaglaom, si Philip Yancey nagsulti sa sugilanon sa usa ka babae nga nag-antos og tinuod nga kalisdanan. Nakahimo siya og pipila ka mga daotang desisyon nga nagdala kaniya sa usa ka makalilisang nga dalan ngadto sa sala. Sa diha nga adunay midapit kaniya sa simbahan, mitubag siya. Nabatit na nako nga daotan na kaayo ko. Nganong gusto pa man ko moadto didto? Nagbati na gani kog daotan bahin sa akong kaugalingon, nganong gusto pa man ko moadto didto? Nagatubang sa atong kasakit o kangit-ngit tungod sa pag-abuso, atong kaugalingong sala, balatian o pagkaadik kasagaran kita mo pili nga mulakaw patlayo sa Dios. Nagtuo nga dili siya makasabot o mudawat kanato. Apan makaduol kita kaniya uban sa kasiguran nga si Hesus nakaila og nakasabot kanato. Si Hesus natawo ilalom sa lisod nga mga kahimtang. Ang iyang inhan nanamkon sa wala pa siya naminyo. Apan wala mo to ang mga tao sa milagroso nga pagkabuntis sa berhen. Dugang pa, siya natawo sa kapobrihon o gibutang sa sabsaban nga walay angay nga mga kapangwaan aron masuportahan siya. O kung dili paigo ang mga kahimtang ang hari gusto siya patsyon, busa na kinabuhi siya sa iyang sayo nga pagkabata nga nagtago gikan sa mga tao nga angay unta magpanalipod kaniya. Nagsugod ka na ba? Og pagbati nga base nakasabot siya kanimo. Apan aduna pay dugang. Sa dihang agisugdan niya ang iyang publiko nga ministeryo sa pangwali og pag-ayo, ang iyang kaugalingon nga paryente. Miadto sila aron sa pagkuha kaniya kay matod pa nila kini siya nabuang. Marcos 3:21. Aduna ba bisan kinsang imong higugma nga miingon nga buang ka? Sa tinuod lang nahibalo si Hesus unsaon pagbati ana. Dili lang kana ang mga reliyoso nga awtoridad nagpahayag nga siya giyawaan. Versikulo 22. Bisan ang iyang simbahan wala siya masabti. Og makasulti pa ko kanimo og daghan pa bahin sa mga kalisdanan og mga pagsulay nga iyang giagian. Bisan pa sa wala pa siya moadto sa cross aron ihatag ang iyang kinabuhi alang sa katawhan nga hingpit nga misalikway kaniya. Apan gihigugma kita niya sa ingon nga paagi. Uban sa tanan nato mga dili maayong panghuna-huna ang mga kontragusto nga pamatasan nga namatay siya alang kanato. Kay ang atong labang saserdote dili siya usa nga dili arang mubati sa pagkaluoy kanato. Sa atong mga kaluyahon, inunua usa siya sa tanang paagi gitintal ingon kanato. Hinuon wala makasala. Sa ingon ni ana, uban sa pagsalig, manuol kita sa trono sa grasya. Aron makadawat kita kaluoy, ug makakaplag kita grasya nga makatabang kanato sa panahon sa pagpanginhanglan. Hebrewanon 4:15 ug 16. Amen. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga mahan sa langit. Nagapasalamat kamig dako sa imong anak nga si Ginoong Hesus nga may anhi sa kalibutan aron iyang mabati ang among ginabati o ginaantos. Tabangi kami nga magmatinud-anon sa among pag-alagad kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.